sa pagpamalandong nako aning maong ebanghelyo, nakapangutana sa kugamay nako, gasigi naman lang to silag panguha bisag kinsay mosulod, pero nganong dihay ni sulod nga wa ka sulob og bisti paras kasal, gilabay pa man hinuos gawas, di ba? Nanapit ko to sila bisag kinsa nya diha na nooy ni sulod, gilabay na noos gawas. Ibaw mo ngano? Parihata. Wajud ko kay baw ana. Ngaigsoon pasabot an usas mga gipasabot niini para nako dili pwedeng mukuyog ta sa kumbira sa Ginoo nga dili ta andam. Pareha karon ba nagmisa, mumisa, mutambong sa misa, pero di mga lawat. Lingiyay mo to pa din na mukalawat karon. Sige, daghan kayong wa mo lingi. Mga buangon mo. Bitaw, mo bitaw na din doon na tayo asheret. Yang atong asheret or ashers, magsigi na sila og sulti kung asa mo palingkoron. Nanawa, di ba naagi daghang musupak? Kinsa kanang musupak, pasabot ana, di na sila andam nga mukuyog sa Ginoo. Bitaw, kanang mga masinupakon, asa ka palingkoron, nya atos gawas, asa mo paparkingon, nasa nga atong mga pimag diha, nya musupak yun mo, di ka andam. Pariha kas mga tao nga unang dinapit nga nagsigig balibad, kay doon na sila'y kaugalingong priorities, doon na sila'y first choice, unya ang Ginoo second choice. Gilingi ako no, imong to padagosab. Ang di mo lingi, automatic nga dili kuyog sa Ginoo. Ing na ang Ginoo bay imong first choice. Ay gina. Kanang nilingi, congratulations, ang Ginoo mo inyong first choice. Ang uban kaana lang yung liog ay hinaot unta nga di na mo makalingi ighumas misa. Kinahanglan tang kamautang mo lingi-lingi, kay ang gustos Ginoo, love your neighbor as yourself. Unsaon nimo pag-love sila, di jud ka mo tan-aw nila, magsige ra kag tutok des imong gustong tutukan. Stiff-necked people, matod pas Ginoo, you cannot enter into my rest. This is a stiff-necked people. Kana bitang mag-stiff-neck ka, unsa may mahitabo, magsige ra kag ana, di na jud ka mulingi. Nya mo na gigamit sa Ginoo nga term, stiff-necked people. They cannot enter into my rest. Na siya. Kung makasud na ta sa Ginoo mga igsoon sa iyang kumbira, unsa may mahitabo, iyatang bantayan. Siya na'y mag-protect nato dito sud sa iyang kumbira. Mao na nga nakaingon ta diri sa atong tubag sa Salmo, magbalantay kanako ang Ginoo. Ganahan kay taani, daghan kay ganahan ani gyud nga pulong. The Lord is my shepherd, there is nothing I shall want. Ganahan kay taana, nagoy daghang magsigig kanta-kanta ana. Pero ganahan ba kang bantayan sa Ginoo? Ganahan kang bantayan sa Ginoo? Kamong mga asawa, kinsay gusto ninyo nga magbantay ninyo, ang Ginoo o ang inyong bana? Kusga. Unya ron kung ang inyong bana di na mo uli, kay tuan na sa silingan, mag-uol mo dili. Ayaw mo gagawin. Ang nisinggit sa dili, ang wa na sa mga bana. Kana bang, ang inyong bana, di na mo uli, pasabot, maingon na jud ka nga, Ginoo, bitay nagbantay na ako, wa man ko magkinahanglang bantayan sa akong bana. Ana. Kamusang mga bana, kinsa man sa inyong gusto nga magbantay ninyo o mag-atiman ninyo, ang Ginoo o ang inyong asawa?
Tubag mga bana, tubag sa sila. O niya ron, kung ang inyong asawa, gidaanan ni pare, masuko mo, dili. O ayaw, nagkasuko. Total, ang Ginoo may maghatag ni mo katagbawan. Wala na'y magmakulang pa kanimo. Kung masuko gani kang ang imong asawa, gidaan ni pare, sa to pa, kuwang pa di ay. Kuwang. Nagkinahanglan pa di kag asawa. Nagkinahanglan pa di kag bana. Kuwang di ay. Yang anong kuwang man? Kay dili Ginoo ang nagbantay nimo. Dili Ginoo. Kung dili, tao. Ang imong pangandoy, tawhanon. Ang imong first choice, kalibutanon. Kwarta. Sa may sunod, kalipay, kahamugaway, dungog, gahom, nga nias kalibutan. Wa gani na, kay kaning akong gisgutan, ihatag man ni sa tao, mawa gani na, masuko dayon ta. Mauna kung ang imong bana, di na mo uli, niya ang iyang sweldo, tuan na sa kabit, masuko na ka, kay wa naman kay kwarta, wa naman kay pagkaon. Niya uwaw man sad kay kanganong nangabit imong bana, sa ato pabati na kagnaong, bati na kagbatasan, insulting kay na nimo, wa na kay honor, wa na kay power as wife. Mauna kay laog man kaana, nagkinahanglan man kaana to satisfy yourself, masuko na ka. Pero kung ang Ginoo mo imong yung tinuod nga magbalantay, mo imong first choice, matod pa ni San Pablo diri sa ikaduhang pagbasa, mga igsoon na sinati ko ang pagpuyo diha sa kawadon ug kahamugaway, nakakaton na ako niining paagiha sa pagkinabuhi bisan diin ug bisan kanusa, busog ako kung gigutom, hamugaway kung nagkalisod-lisod, may kalig-on ako sa pagsagubang sa tanan tungod sa gahom nga gihatag kanako ni Kristo. The power of Christ in me makes me satisfied in everything and in everywhere and everyone wherever I am. In English na ko, no? Ang gahom ni Kristo maoy naghatag nako og tinuod nga tagbawan bisan unsa pay akong kahimtang og sitwasyon o mga kasinatian. Tangninduta day og gahom na Ginoo, no? Matod pagani diri sa unang pagbasa niining bukira, kaning bukid sa Ginoo ba kanang iyang kingdom. Himuon sa Ginoo nga labing gamhanan alang sa tanang katawhan ang usa ka kumbira sa mga lamiang pagkaon ug lamiang maayong bino, ug langkato niya ang panganod sa kagul-anan nga nagpandong sa kanasuran. No more pain, no more hunger, no more troubles and chaos. Pagkanindot di ay kon ang Ginoo nay magpuyo nato. Okay, lingay mong tupad. Ina ang Ginoo ba'y nagpuyo diha ni mo ron? Wa na. Papay na. Nakaron, unsa may itong buhaton? Aron ta makapapuyo sa Ginoo, magpuyo sa Ginoo, tubaga ang iyang invitasyon, here and now. Ayaw na pag-unya-unya, ayaw na pangayo og ayaw na paghimo og mga rason. Tubagagid siya here and now. Kay matod pa sa atong ebanghelyo, andam na ang tanan. Ready na, pangari na mo. Ningon, moadto pa ko sa kong uma, moadto pa ko sa kong business, moadto pa ko napako diri ana, daghang excuse, adi ka pwede. Here and now. Kung moingon ang Ginoo kanang imong kwarta ipalit nagslot, here and now. Palit dayon. Naman dias gawas ko, igawas niyo na dihay naninda og holy pads. Napamtingali tay imig karon. Salamat day kayo kay malampuson kayo ang atong selebrasyon sa atong segunda patron. Tungod to sa inyong gipamalit nga Mother Mary's Enriching Graces or MMEG.
Pero short pa ta, nga naman, wala pa mahalin ang tanan. Naapay 2,300 slots nga wap ang mahalin. Kay 20,000 man to atong gibaligya. O niya, 17,700 slots pa man. Ingon ko gahapon rato siya kutob, i-extend ako karong adlaw kay niingon ang Ginoo, imbitaha sila nga mamalit bagyod og MMeg. Nga ingos Mama Mary, ako ba mong gitagaag nindot nga kanang sitwasyon malampuson og malipayon kay mong ga-celebrate hutda sa nigpalit. Mo na here and now igawas ron ninyo diha palit dayon. Nga ikaw sad nga online parishioner pagkadungog nimo karon nga napaday kuwang palit dayon here and now. Di ba? Ang kanang magunyaon niya wa na sila'y kalipay, wa na sila'y ka-kontento. You cannot experience kanang giingon nga wala kanang hahanapin pa. Magsige ra jud kag hanap-hanap hangtod mo hanap na lang ang imong pananaw. Wa jud kay mahanap. Oh, na daghang ing nagpangita karon galisod na og lakaw, nangita lang gyapon good health. Ang tuhod hapit na mga luhod di nakapiog, ngita lang gyapon makalakaw tarong. Kana dinhing magsungkod, pader bendisyon ni ko pader nga maayo taning sakit sa kong tuhod nako pastila. Pila na edad nimo manang ingon din siya, 87 nako pader nako ayaw nagpangandoy anang tuhod. Tangtangono na imong tuhod. Nangita lang yapon ba? Dili wa ka experience anang gitawag og wala ka nang hahanapin pa. Sige lang gyapon pangita. Naay na nga minyo, asawa, nangita lang gyapon bana, padir. Iampo in taon ang akong bana padir nga mohunong na ning iyang pagkapalahubog yun padir nako ayaw na pangitag laing bana mauna na ang imong bana palahubog ano mangita pa man kas dili palahubog kinsa pa may mo manguyab nimo karon. Nanago kay bana, mangita pa juga ng dili palahubog. Padir ang akong asawa, padir perting yaw-yawana, iampo taon padir nga mausab na ning iyang batasan. Ko pila na mo katuig minyo, 33 katuig ako ay ayaw na pangita. Mauna na ang imong asawa. Ayaw na pangitag laing asawa, wa na say musugot nimo manguyab ka ng mga dili yaw-yawan. Mana? Ngano man, di man ka Diyos noon, ngita pa man kaglain. Pari sad, mangita paglaing assignment, kanatang dako-dakong kulikta, ayaw na kanina, mauna ni ron, here and now. Asa man ko mamaligyag slat, atos katedral, kay daghang ing tao, dili ay, di masad to mamalit, kamo din akong baligyaan, here and now. Nya, makahalin ka ko, di na nako concern, ang Ginoo na anak. Pero makahalin gyud ang ato ganing holy pads, pila ni atong halin karon niabot na og 64,106 ka slots. Pakpak. Holy pads ba? So pila na lay kuwang 35,894 na lang. Sus, kadgutay na lang ana. Para sa ni karong November 7 ang atong holy pads para ni sa retreat sa mga pari, mga 3,000 ka pari. Nya ang mopalit sad ani, naasad sila'y holiness, peace, and divine salvation. O di, wala ka nang hahanapin pa. Nya ang ato sang DSAP, kadtong investment slots nato, nga tag 500,000 ang kada usa, nahalina na pud ta og 72 slots. Pakpak na sad. Pila na lay kuwang 68 slots. Tag 500,000 pesos ni with 25% interest rate. Dahil ingon ako gapon pader. Mupalit unta ko ana pader mo invest ko ba pero gidakuan ra gyud kay kos imong interest nga gihatag pader. Dako ra gyud kay siya. Nako nya unsa may imong hunahuna nga gidako man gid namo ang interest kay tungod manis among kalipay siya. Kung ako'y imong hatagan ana pader inig-invest nako. Ako lang tingali nang iuli sa simbahan. Ako kana maunay sakto. Maunay sakto. Exchange of joy.
kami sa among kalipay nga mo invest mo 500,000, mohatag mig 25% interest rate. Ug tungod sad sa inyong kalipay nga natagaan mo 25% nga interest rate, ibalik sad na nga ri sa simbahan. Ipalit na lang sa nag-slots. Oh, di ba? Ano na nga, nangamingaw na inyong naong. Nya sa atong 72 slots nga kaning nahalin kay in a form of pledges pa man aduna nay 46 slots nga actual pledges. So niini karong simanaha ato nang himuon ang partial payment kay 1/3 may gikinahanglan diha nga atong mabayad. Nanaman tay 23M. So kabayad na ta diha. Di ba? Salamat. Tanawa, di ba, nipakpak ta? Ngano man? Nganong nipakpak man ta? Kay dunay mga tao nga mihatag og priority sa paggamit sa ilang kwarta nganhi. Dunay ni anhi dinhi nga nigikan og alas 3 sa kaadlawon sa ilang lugar, probinsya, aron mo anhi dinhi. Niabot dinhi mga hapit na alas 9 buntag. Unsa may iyang gidala? 2 slots. Way bangko sa ila. Iya na lang gipersonal og bitbit nganhi. Nagsakay in tawag habal-habal diha. Gikas pier. Nya akong gipangutana ngano maning ingon ani maning inyong gibot sa amo ning gitigom-tigom sa akong asawa pader. Among gitigom-tigom kay ipalit unta namog bag-ong sakyanan ba. Nya pagkadungog nako pader nga naay panginahanglan diri niingon ko sa akong asawa, day pwede di lang sa tamo palit og sakyanan, ato lang usa ning ihatag ngadto sa kuan simbahan ni Father Siano. Ingon sa dayon ko niyang asawa, uy, okay kayo na awa sila mo palit og dayon og sakyanan, ilang gihatag dinhi. Habal-habal ra gud taon niyang gisakyan. Nganong di man mo mupakpak nga mao man ni akong giingon. Sus. Kani sila mong wala na ning hahanapin pa. Kay ang ilang priority is the church, dili ang ilang kaugalingon pagkanindot. Ako god natandog kay kuniya, akong pakanon di mo kaon kay humana siya kaon. Akong pa kaning snackon, ayaw lang pa din, ayaw lang. May mo balik sa dayon karon kay balik sa kusamo karon. Ana, sakay lang sa siya sa balhabal. Nagtan-aw ko niya samtang nag-angkas ngadtos motor. Naglingo-lingo ko. Hasta ako, ingon ani baka ko no? Kung dako kay akong kolekta, ihatag baka na kong una ngadtos mga sakristan o sa mga staff nako dinhi. Sila baka mo'y akong first priority o ang akong bulsa, ang akong mga gikinahanglan. Sa mga millions karon nga nisod dinhi sa akong kamot, kay niam ni sa akong kamot gisod, ang simbahan ba kay akong priority o ang akong bulsa? Thanks be to God. So far, ang simbahan pa'y akong priority. So far, ang ako pang mga personnel dinhi o ang nag-serve sa simbahan, ang akong priority, not my bulsa. Mao na siya sa ginagmayng paagi. Mo na, naot unta kitang tanan ingon ani, ang atong buhaton wala ka nang hahanapin pa. The Lord will be your shepherd. Ang Ginoo nga naghimo sa tanan og nagkupot sa tanan og labing gamhanan sa tanan, maoy imong magbalantay. Give Him the first choice of everything you think, everything you do. Manindog na ta mga buutan.